Maayong buntag sa tanan. Ang Salmo 122 verse 1 nagingon, "Nalipay ako sa pag-ingon nila kanako, mangadto kita sa balay sa Ginoo." Aniya kita naghiusa sa balay sa atong Dios alang sa pagpasalamat o pagdayeg kaniya tungod sa iyang gugma nga walay paglubad. Uban sa gugma o grasya sa atong Dios Amahan, Anak o Balaang Espiritu, atong giabi-abi o gi-welcome ang tanan niining atong pagsimba karon. Bisan wala man kita nahiusa physically, apan nahiusa kita diha sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Again, welcome to UCCP Iligan City. Andamon ta ang ato makaugalingon o sination nato ang presensya sa Dios diha sa mga awit, pag-ampo, sa pamalandong, ug bisan diha sa atong pagpanugyan. Mao nga simbahon ta ang atong Dios pinaagi sa espiritu ug sa kamatuoran. God's love is for all of creation. The vastness of God is for human, animal, soil, and sun, all together as God's beloved. God has not come into the world in Jesus to condemn us. Jesus has come to live God's love in the flesh. While the world is dim with injustice and the feeling of loneliness, it is in Jesus that the light of love illumines our path of friendship. Come, let us join our lives with a friend whose love is for the whole world. Let us worship God. God who is friend, the vastness of your love flows through all of creation, and this is cause for rejoicing. For all the harshness and condemnation that we see in the world, you have come to us out of love, compassion, and to save us from ourselves. We acknowledge our belief that you have come to redeem, to heal, to restore, and to forgive, not just some of the world, but all of the world. May our worship embody the love and light you bring in Jesus, in whose name we pray. Amen.
Holy One, we confess there are moments when we desire to see you bring condemnation on others, or wish that your love was not for the whole world, but just a few, like us. But your love is bigger than our limited lenses, broader than our small scope of vision of all that love embodies. Help us to see the world as you do. Help us to love as you do. Release us from our need to condemn and set us free for love. For it is what you came in flesh to show us. Amen. Alang sa mga pagtagad o buluhaton sa simbahan, atong mga greetings o happy birthday, alang sa atong makaigsuunan nga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan. Sulod ni ini nga simana, ilabi na karon nga adlaw. Happy birthday! Hinaot ang grasya o panalangin sa Ginoo, magaabot sa inyong kinabuhi uban niining katuigan nga iyang gilugway diha kaninyo. Og happy wedding anniversary sa ato makaigsuunan nga nag-celebrate o mag-celebrate sa ilang wedding anniversary sulod usab ni ini nga simana. Hinaot ang gugma sa Dios nga mao'y naghiusa kaninyo diha sa kaminyoon magapabilin kini nga magmainiton uban sa paghigugmaay sa matag usa diha usab sa pagrespeto o pagsinabtanay sa tibuok nga panimalay. So happy birthday and happy wedding anniversary. Ang schedule sa atong mga activities alang niini nga bulan sa Marso, ako lang i-highlights ang retreat alang sa kadaghanan nga mahitabo karong March 28, 2024. So, koani siya, Monday, Thursday. Tibuok adlaw, March 28, 2024. A silent retreat, mao nga ang edad nga makaapil sa retreat, 15 years old and above. So, gikan sa 15 anyos pataas. Naay registration fee nga 50 pesos. Kung gusto mo magpa-register, please contact our church office alang usab niini. Ang last day of registration karong March 24, 2024. Kadtong na ay mga gipangbati sa ilahang lawas nga dili makakaya og semi-fasting nga retreat, among gi-discourage nga dili lang mo apil. Kay part sa whole process ang semi-fasting, reflective mood, and silence is required during that retreat. So, mauna, kung miingon ta nga, dili pwede mo nga makaskip o pagkaon or paniod to, kung tungod kay na mo yung mga tambal nga ginainom, so, dili, amo mong gi-discourage nga dili lang sa mo apil. Kay, ang atong wala ni siya, miingon ta, ang pagkaon ni ini, mingon ta nga murag lugaw lang or gagmay ra gyud ang pagkaon. So, kung naatay gipangbati sa atong panglawas, dili na lang sa ta mo apil ani. So kung katong gusto nga mo apil, na ay registration fee nga 50 pesos o ang last day of registration ang karong March 24, 2024. Sa March 26 o paingon sa 27, na ay Children Communicants Class Retreat with Pastor Tess. Sige, katong Communicants Class, nga nag-undergo sa Communicants Class karon,
naa sila'y retreat karong March 26 to 27. Pagka March 28, human sa retreat, kay Monday, Thursday mana, so naapod tayo panimbahon pagka alasay sa hapon. So Monday, Thursday, March 28, ang atong simba alasay sa hapon. Pagka March 29, Good Friday, ang atong panimbahon alauna sa hapon. O pagka March 31, Easter Sunday, ang atong sunrise alas 5:30 sa buntag sa City Hall. Dayon pagka alas 10 sa buntag diri sa simbahan na atay confirmation nga ipahigayon. Sa atong konfirmahan ang mga kabataan nga nag-undergo sa communicants class. So mao kana ang ato ang mga buluhaton sulod niini nga bulan sa Marso. Nini usab nga bulan modawat kita og mga nomination alang sa church officers for ecclesiastical year 2024-2026. So 2024 to 2026. Kung naamoy gusto nga i-nominate nga mahimong Iligan City church officers, anila mo sa church office na ay papil diri nga pilapan kung gusto mo nga na ay i-nominate. So karon pong bulana mo dawat ta ni ana hangtod sa last Sunday sa bulan sa Marso. So naatay papil nga ihatag kung naamo diri sa simbahan, naatay papil nga katong butanganan bitaw og order of worship, naapo dito nato gibutang ang katong papel para sulatan sa inyo hang ginominate. O kung wala dito, adto lang sa ato ang church office alang niini nga concern o sa uban ninyo nga mga concern. So maulamang kana nga atong mga pagtagad og buluhaton sa simbahan niini nga takna. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga pag-ampo o pagsuporta sa mga buluhaton sa simbahan. Mag-ampo ta. Sa matag bukas o bukas sa among mga mata, Ginoo, ikaw ang hinungdan niini. Tungod kay ikaw man ang nagmugna kanamo. Ikaw ang naay katungod sa pagkontrol sa dagan sa among kinabuhi. Sa ning labay nga simana uban sa mga nagkalahi-lahi nga kasinatian, imong gipakita nga ikaw nahigugma og naluoy kanamo. Pinaagi sa imong pag-atiman ug pag-amuma. Sa imong presensya, sa imong grasya, sa imong panalangin nga imong gisangkap sa among kinabuhi. Tungod sa imong pagkamao, nga mao ang gugma, amo kang gipasalamatan. Nagpasalamat kami kanimo o Dios. Salamat sa tanan nga imong gihimo tungod og alang namo. Ilabi na niini nga panahon sa Kwaresma. Panahon diin among handumon ang imong pagsakripisyo o pagdupa dito sa cross. Tabangi kami sa paghandom, nga bukas ang among hunahuna o kasing-kasing. Hatagi kami sa mata nga makakita sa mga maayong buhat. Kasing-kasing nga andam mo sabot o mo respeto sa mga tao. Kaalam o kahibalo nga dili madalas sa mga sulti ug sugyot sa mga dautan. Kalmaha ang among mga pagbati. Kung galing kami masilo, mahiubos, masubo sa mga panghitabo sa among palibot, o sa mga dili maayong binuhatan sa uban, o bisan sa among kaugalingon. Hupaya ang among mga pagbati, pinaagi sa imong mga saad nga walay paglubad, aron ang among mga tinguha may subay sa imong kabubuton. Ug labaw sa tanan, Ginoo, hatagi kami sa kalinaw sa among huna-huna, ug kalipay sa pagbati, taliwala sa mga sitwasyon, o panghitabo nga amo niyang masugatan, niini nga kinabuhi. Liguna kami o Dios,
Ilabi na ang among makaigsuunan nga naay gibati sa ilang panglawas. Ihatag Ginoo ang imong kaluoy ngadto sa matag usa aron mamaayo ang imong mga katawhan. Hatagi sila paglaom nga taliwala sa ilang gibati, makaplagan nila ang buhing paglaom nga maangko nila ang kaayuhan, dili lang physically, apan bisan diha sa tanang aspeto. Liguna o dasiga ang pagtuo sa matag usa o Dios. Sa mga nagsaulog sa ilang birthday o wedding anniversary, salamat sa kinabuhi nga imong gilugway sa matag usa. Ginoo buligi og sangkapi sila sa matag panginahanglanon uban sa panabang sa balaang espiritu. Bisan pa sa matag usa nga nakigdugtong niini nga pagsimba karon. Susiha og lantawa o Dios ang mga tinaguan diya sa una-una og kasing-kasing. Panalangini Ginoo sa kanunay ang ilang mga plano, ang ilang mga pangandoy, ang ilang gidesire. Na kini o Dios may subay unta diha sa imong kabubuton. Sa among padayon sa pagkinabuhi o diha sa paglakaw namo niini nga kalibutan. Malaumon kami nga ikaw gayud padayon nga magauban kanamo. Dili minimo biyaan, ni dili minimo talikdan. Kundili o Dios, ikaw magauban kanamo sa tibuok namo a kinabuhi. Ikaw gayud mao'y magagabay kanamo. Og tudloi kami sa kanunay. Aron kami Ginoo magkinabuhi diha sa matarong, diha sa kaangayan, diha o Dios sa imong pagbulutan. Kini amo mga pag-ampo pinaagi diha sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. His only begotten
Ang patukuranan sa ato ang pagpamalandong makita diha sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 3, versikulo 14, ngadto sa 21. Sa mga giisa ni Moises dito sa kamingawan, ang bitin nga bronze nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak kanhi sa kalibutan, aron pagsilot, kun dili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya, gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Kay kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan aron apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kay sa kahayag kay dautan man ang ilang binuhatan. Og ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag og dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamaturan, muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Mao kini ang pulong sa Dios nga atong pamalandungan, hinaot ang Ginoo magadugag panalangin kanato sa atong pagpamalandong niini. Maayong adlaw sa tanan. Fourth Sunday of Lent, dinhi nasukod ang giingon nga love, energy, decision not to give up, and tolerance ni Ginoong Hesus. Og nakalahutay si Ginoong Hesus hangtod natuman ang kahingpitan sa kaluwasan. Lent or Quaresma, mao ang paagi nga makompleto ang kapadayagan sa gugma sa langit nung Amahan. Sumala pa sa John 3:16, memorize man ni nato. Diba? Sige daw, dongan daw mo sa ako. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes on Him should not perish but have eternal life. Ang romantic love can be expressed in so many ways. Sama sa hatagan nimo imuhang partner og something nga makalipay kaniya. Magluto ka og lamian nga pagkaon, isuroy nimo siya sa maanindot nga dapit, or mananaw mo og movie, og uban pa nga imong himuon. Nga again, makahatag og kalipay ngadto sa imong partner nga imong gihigugma. Ang pagpadayag sa gugma, nagadepende kini kung unsay imong pilion base sa imong personalidad o sa tao nga imong gihigugma. Di ba? Kung unsa po iyang gusto, mao man po to imong buhaton. Apan dinhi sa teksto nga gibasa bag-o pa lang, nagpadayag kini sa gugma sa Ginoo ngadto sa iyang mga katawhan. Apan wala kini gibase kung kinsa og unsa ka, unsa estado kahimtang nimo sa imong kinabuhi. Ang giingon kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Ang kinaiya o kahimtang sa tao makasasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Og walay matarong bisag usa. Kay ang kasulatan nag-ingon diha sa Roma 3:10 ngadto sa 12, wala gayoy tawo nga matarong walay nakasabot o nangita sa Dios, ang tanan namiya gikan sa Dios og nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Tungod niini, walay nahimo ang tao aron mabalik siya nga madugtong or makonect ngadto sa langit nung Amahan.
Si Ginoong Hesus nagpadayon sa iyang pagpakigsulti kang Nicodemus niini nga teksto nga atong gibasa bahin sa gugma sa Ginoo nga muluwas sa katawhan dili sa pagsilot. Og bisan niining panahon karon niini atong pagpamalandong ang atong Ginoo nakigsulti usab nato bahin niining butanga. Ang Ginoo wala nahigugma kanato tungod kay gibayran ni Ginoong Hesus ang atong sala. Gipadala si Ginoong Hesus aron maoy mupuli sa atong lugar didto sa cross tungod kay gihigugma kita sa Dios. Siya ang nidupa didto sa cross. Tungod sa gugma sa Ginoo, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesus aron kita mapasiguli or ma-reconciled. Mo kini hinungdan nga nakalingkawas og naluwas kita. Sa pagpadayag sa Ginoo sa iyang gugma kanato, naa kini upat ka dimension or sukdanan. Naay gitason, naay kahabugon, naay kalapdon, or kalalumon. Matud pa sa kanta, pero dili lang nako ni kantahon, kay dili kaayo ko katunong sa tuno. Matud pa sa kanta nag-ingon, you came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Ingon ni Ana, kadako ang gugma sa Ginoo kanato. Mao nga nini atong pamalandong, una natong lantawon ang paagi sa pagluwas sa Ginoo ngadto sa iyahang mga katawhan. Diha sa daang tugon sa Old Testament, naay daghang saad nga gituman ni Jesus, usa na niini ang gihimo ni Moises. Sama nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mao kini giingon diha sa Numbers o Numero kapitulo 24 bersikulo 1 ngadto sa 9. Diin ang Ginoo naghatag og kaluwasan gikan sa physical death alang sa katawhan sa Israel, pinaagi sa paglantaw sa imahe or image sa bronze nga serpent nga gibutang sa tukon nga ipataas ni Moises or bronze nga bitin. The serpent were sent because of rebellion, tungod sa pagrebelde o sa pagpakasala sa katawhan sa Dios. Pero dili nila makita ang kaluwasan gikan sa kamatayon pinaagi sa ilang pagtuo nga mulantaw lang didto sa bitin nga bronze aron sila mabuhi. Wala nila naangkon ang maong kaluwasan. Kini nga panghitabo naghulagway sa kamatayon ni Jesus dinhi nga pagabayawon. So dili lang kato maoy paagi nga maangkon ang kaluwasan kun dili kinahanglan nga igahatag ang bugtong anak o buhaton nga sama sa maong paagi aron maangkon ang kaluwasan sa katawhan. Og ang mutuo kaniya makaangkon og kaluwasan. Dili ang pagtuo ngadto sa bronze nga bitin, kundi ang pagtuo ngadto kang Ginoong Hesus kinsa anaa nidupa diha ibabaw sa cross. Ang punto dinhi, naghatag ang Ginoo og paagi alang sa kaluwasan o kini maangkon alang sa hingpit nga nagtuo kang Hesus og siya mabuhi. Jesus describes this as believing and having eternal life, which is not a stagnant faith or just affirming some truth about God, but a faith, ang pagtuo nga nakagamot
pinaagi diha sa imong pagsunod o pagpakighiusa kang Ginoong Hesus. Og kini mahimong posible tungod og pinaagi kang Ginoong Hesus. Tungod kay ang Ginoo magahatag man og kausaban diha sa imong kasing-kasing. Pagtuo nga nakagamot, pinaagi sa paghiusa o pagsunod kang Hesus. Ikaduha ang butang nga atong lantawon, gihatag ang gugma. Kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niyang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kun dili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apan katong dili motuo kaniya gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Dinhi atong masabtan ang bahin sa kasing-kasing o pagbati sa Ginoo. Walay makapausab o makapugos sa Ginoo nga higugmaon niya ang mga katawhan. Ang mga katawhan nga mga makasasala. Wala po tayo mabasa nga naay nagsugo niya nga ipadala ang imong bugtong anak. Kay sumala pa sa John 3:16, tells us that God loved us. Ang Ginoo na higugma kanato, mao nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag, dili mawala, kun dili may kinabuhing walay katapusan. Ang kinaiya sa Dios ngadto sa iyang katawhan wala mausab, gikan sa kasuko ngadto sa gugma sa dihang ang pulong nahimong tao. Hinuon ang pulong nahimong tao tungod sa dakong gugma sa Dios kanato. Sa John chapter 1 verse 14, the Word became flesh and made His dwelling among us. We have seen His glory, the glory of the one and only Son, who came from the Father, full of grace and truth. Nagpakatao, ni puyo uban sa katawhan, ug ang katuyuan niya mao ang pagluwas, dili ang pagsilot. Bisan ang bersikulo 18 nag-ingon, ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apad kantong dili motuo kaniya gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. God has every right to be angry with us. Na siya katungod nga masuko nato. Na siya katungod nga mohatag nato og paghusga. Mo judge nato. Tungod kay deserve ta ni ana. Ang atong sala tinuod man. Kita nakasala, nahimong rebelde diha sa atong Ginoo. Pinaagi sa atong buhat, pinaagi sa atong makinaiya, sa atong mga aksyon. Nakasala ta sa Ginoo. Yet He knows our struggle and our inability to follow Him without His help. Nasayod ang Dios nga dili ta makatabang sa atong kaugalingon nga balik makigdugtong ngadto sa langitnong Amahan. He knows that we're separated because of our sin. And we are unable to save ourselves. Og ang Ginoo lamang ang makapabalik kanato ngadto sa langitong Amahan. Ang 1 Juan 4:10, ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita mao'y unang nahigugma sa Dios, kundi siya mao'y unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak, aron pinaagi kaniya mapasaylo
ang atong mga sala. Mao kini ang kamatuoran sa gugma sa Dios. Siya ang nangita og pamaagi aron kita mapasig-uli. Bisan siya walay sala apan iyang gipas-an ang kabugat sa atong mga sala aron kita mahibalik ngadto kaniya. Iyang gibubo ang tanang paghukom o kasuko ngadto sa iyang bugtong anak nga kita man unta ang angayan adto. Ang gugma sa Ginoo naghatod sa bugtong anak sa pag-antos o kasakitan hangtod sa cross tungod ug alang kanato. Ang ikatulo, gikan sa kadulom kita iyang gikuha gidala ngadto sa kahayag. Ang kahayag miani sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag, kay daotan man ang ilang binuhatan. Og ang tanan nga nagbuhat og daotan, dili gusto sa kahayag, og dili moduol niini, kay dili siya buot, nga mabutsyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, moduol sa kahayag, aron makita ang nagmatinumanon siya sa Dios. Si Ginoong Hesus maong kahayag sa kalibutan. Og ang maong kahayag ni ani sa kalibutan aron makita og ma-expose ang atong panginahanglanon sa Ginoo. Gisulti ni Hesus nga ang mga tao nagsulay sa pagpangita sa kangit-ngit aron makatago sila gikan sa Ginoo tungod kay nahadlok man sila sa Ginoo. Nga mao ang kahayag tungod sa ilang sala. Sa dihang musugod kita sa pagpakigdugtong o pagpakigrelasyon ni Ginoong Hesus. Diha sa kahayag, ang atong mga binuhatan, ang atong mga motibo, ang atong plano, actions, buhat, ma-exposed, madayag. Ang kahayag mupadayag sa atong mga sala. Apan ang kahayag mao ang butang nga atong gikinahanglan aron mamaayo o mapasig-uli usab kita ngadto sa Dios. Ang kahayag usa ka maayo nga disinfectant ug makalimpyo sa pisikal nga mga butang niining kalibutan pinaagi sa UV rays o kainit niini. Sa mausab kang Ginoong Hesus, ang kahayag ni Ginoong Hesus mo'y nag-ayo o naglimpyo sa atong kahugawan sa sala pinaagi sa kainit sa gugma sa langit nung Amahan. Sa Juan 8, versikulo 12, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili nagayod maglakaw diha sa kangit-ngit kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. O kadtong nakabato na sa kahayag ni Ginoong Hesus, giawhag sumala sa Mateo 5:16, let your light shine before others, so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. Sa magalakaw kita diha sa kahayag, kinahanglan natong ipadanag ang kahayag ngadto sa uban, ang kahayag sa pagkabalaan o himaya sa Dios. Ang 1 John chapter 1 verse 5 to 10. This is the message we have heard from him and declare to you. God is light. In him there is no darkness at all. If we claim to have fellowship with him and yet walk in the darkness, we lie and do not live out the truth. But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son, purifies us from all sin. If we claim to be without sin,
we deceive ourselves and the truth is not in us. If we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Kung moingon kita nga wala kitay sala, o maghinlo sa tanan natong wala kitay sala, o wala ta nagkinahanglan sa Ginoo nga mohinlo sa atong pagkatao, gipakabakako nato ang Dios, o wala nato dawata ang iyang pulong. Usa kini kadakong gasa alang kanato. Ang tanan nga nagtuo diha kang Ginoong Hesus, nakalingkawas, nakagawas gikan sa kadulom o nakabaton, nakaangkon sa kahayag. Ana ay kagawasan o pasaylo alang sa tanan nga motuo kang Ginoong Hesus. Niani siya aron ang tanan maluwas. Mga igsuon, ang Ginoo nahigugma sa kalibutan. Ang Ginoo nahigugma nimo. Ang Ginoo nahigugma sa tanan. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak sa Ginoong Hesukristo alang sa tanan aron mapasiguli ngadto sa langit ng Amahan ug makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Niining panahon sa pagsusi o pagpamalandong sa atong kaugalingon. Ayaw lang tawa ang uban, apan ang imong kaugalingon. Susiha, tukia, ug lantawa ang imong kaugalingon. Sinatia ang length, ang gugma, ang enerhiya o energy, ang desisyon not to give up, ang tolerance sa paglahutay nga mapadayag ang kahayag sa Dios. Pinaagi sa imong pagkinabuhi. Hinaot kadiya sa atong tagsatag sa kakinabuhi, anaa ang tinuod nga kahulugan sa Kwaresma, dili lang taman sa kasaulugan niini. Hinaot pa. Today, we rejoice in a God who comes to redeem the world through a pouring out of divine love. Our rejoicing is offered with the generosity of our energy, our spiritual gifts, and our treasure. We are invited as God's beloved children to express our rejoicing this day through the giving of our gifts in love. May it be so. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Thank you, God, for loving us to the very ends of the earth and back. Your willingness to say yes to coming in the flesh to redeem our world through love and no to the powers of oppression has led us to give of ourselves generously this day. Take these gifts and multiply them across this world that you love so extravagantly. Amen.
Magampo tang. Among balaan og mahigugmaon nga Dios, ikaw ang among paglaom, nga makalahutay kami tungod sa imong gugma nga walay paglubad. Busa ania kami nagatugyan sa among kaugalingon. Sa among pagawas gikan o Dios, niining among pagsimba. Sa mataglaka nga ug buhat nga among himuon, lamdagi kami o giyahi kami aron magalakaw kami diha sa dalan sa matarong. Ug tabangi kami sa paglahutay sa kinabuhi nga subay sa imong lamdag. Aga ka kami Ginoo, pinaagi sa grasya, sa giya, sa balaang espiritu. Ugaksa kami sa imong gugma nga walay paglubad, o puna kami sa imong grasya. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Katawhan sa Dios, padayon uban ang pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Laumi nga panalanginan o bantayan kamo sa Ginoo. Magmaluluyon siya kaninyo o hatagan kamo niya sa kalinaw o kalipay. Pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa balaang Espiritu. Maanaa kaninyo gikan karon hangtod sa kahangturan. Amen og amen.